malipay sa akong kasing-kasing. Hello everyone, welcome once again to LB Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Nilingay gayo na maghiskot ng sab kita bahin sa ugahip, no? What is ugahip? Sore, dili sore, cold sore, no? Blisters, zosters, unsa pa na diha. Ugahip in Cebuano. I do not know unsa na siya sa Tagalog, basta kay sa amo ang mga Bisaya, ugahip, no? So, ugahip. And then, nasayod ba kamo nga kitang mga Bisaya, hilig mangyud kayo kita ni anang, kana bang dili ta mo palit og tambal para sa atong lawas. May lang ta sa atong mga kapritsyo, ka dili mawili. Pero when it comes to our health, ningon tag, hoy unsa may tambal ani, kanang dili na ko mo palit sa butika, no? So, karon nga gayon na atong hisgot-hisgutan kung unsa ang maayo nga itambal sa ugahip nga walay gasto. Pwera lang og tapulan punta. Muna siya, no? Ang akong ideya gyud kay usually every year, ambot kada summer, ugahipon gyud ko. Karon na lang ning December nga nung giugahip ko nga summer man gyud unta nimo gawas ni siya sa ako ang lawas. Kay pang summer love maning ato ang panugon. Ambot nga nung December, so tungod tingali kay I do not know, no? So ako nahinumduman nga na-stress dahil ko. So, iwan ano ni siya. Daghan kaayo ang mga cause anang sore, cold sore, nabali, cold sore or ugahip. Or ato na lang binuguyon ng istorya, turok butoy, no? So turok butoy, mga turok butoy gani ka na bag anything nga hinturok diha intubo nga wala ta kibalo, turok butoy. Mi turok pa, mi butoy pag yun. So usa ni ana ang ugahip, no? So ang effective na tambal ni ana, I do not know if people in the medical world would agree. Ang ako yung itambal ana nga effective, aloe vera, no? Aloe vera. Why? Because proven gina siya nga duna na siya ay kanabang something medicinal in the plant, no? So muna siya. Duna na magud po ugahip in turok. Wala man ko mag-ambat aning duha sa diha kay ana na pud koy ugahip. Wala ka ko mag-ambat. So naayo na ning duha. Gani nang buntag, pag mata na ko galisod na pud ko og banganga. Pag banganga na ko, agoy hing sakit naman po. Paghikap na ko, agoy na po'y turok butoy, nga gitawag na tong ugahip. Nya kay sakit-sakit man na siya, sakit-sakit nga katol. Wala pa mo ugahip sukad. Ako lang mong istoryahan anak niya nga murag sakit na siya dayon na ay gamay nga butoy niya. Kalagmitan ari na siya sa ato ang ngabil, ato ang wait, ato ang bakba mo turok or anything diha sa face, no? Or diri ari ba? So bantayan na siya nga dili mulikos. Kay kuya mo na siya mulikos ay mupatay mo na siya kanang likos nga ugahip. Labi nagdire sa tiyan din mulikos na ganina ay mong kumpiyansa ana kay mahadlok din ana ang mga Bisaya. I do not know sa mga Tagalog ug mahadlok ba sila pero sa Kabisayaan labi na sa bukid-bukid hadlok din na sila ng ugahip nga likos, no? So mo ni siya ganinang buntag pag nangana ko sakit man so ugahip na pod. So, ang ako yung remedy ni anang ugahip or cold sore, aloe vera, no? Pinakamabisa gina siya nga aloe vera. Walay gasto. Di na tam atong butika. Although, naidaghang mga tambal niini sa medisina, kana mga aciclovir, mga basta kay clover, bahin na siya og mga ugahip, mga hangga, kanang mga anything at turok butoy that has something to do with viruses, no? So, ingon ana na siya. Unya, aside from that, pag human ana ako nang iana ang aloe vera because bugnaw siya. Bugnaw man ang aloe vera. Unya kana ugahip, murag dili na siya ganang init kay gani ako magkaugahip ko during summer. So, kanang too much exposure sa heat. Sa ako mo gawas na siya. Muna nga natingala ko nganong December karon bugnaw nganong giugahip ko. Di I recall nga na stress di ay ko. Usa sa hinungdan anang ugahip kanang stress. Maski kanang hubad, stress. Kanang bugas-bugas, stress. Obserbahin ra gud na ninyo if you are observant enough. Maobserbahan ninyo nga daghan yung turok-turok kon stress mo. Kun do na mo kanang ma-depress, magawas na siya, no?
manggawas ng mga turok butoy nato. So pero specifically ang akong i-treat karon kanang ugahip, no? So kanimo itambal sa ugahip nga walay gasto. Di na tama to butika, although daghang cream para anak ro kimo bitag mga cream karon sa butika tag 500 tag 400 ng kantidad. O mopalit pud tag amot na mga aciclovir tag pila na ron sa una mga unsap to nga Sovirax o usam man na sa tambalan ng mga labi na sa hangga no ina na mahal na gid na kaayo ron, no? So kanini ana lang siya ang aloe vera kay wala siya expiry date, no? Kana kung mga cream, mga uban pa diya mo expire man na labi na og ang ato kung ugahip dili man na siya kada bulan ba or kada adlaw, dili murag once in a blue moon mo abot na mo tungha na siya dahil mo palit man gud tag ointment anugon kay mo expire ra pod. So kanina lang ang ato 4 months treatment sa ugahip nga walay gasto. Oh, ayo lang po ni siya pala biig-bukbok kay mamatay. Kuan man ni siya kana bang desert plant, no? So di kina mo thrive ni siya, mo survive ni siya kun walay bukbok, no? Ato lang sagdan lang siya, no? Sa usa ka bulan bubuan lang pud og gamay lang inana para kuan mabuhi ni siya sa iyang kagalingong duga, no? So mo na siya ang pinaka-epektibo nga tambal sa aloe vera, tambal sa ugahip, no? Kung di ugahip mo diha. So magtanom lang ta ani. Ang dakugi ra mo ipuhunan kas ara po ni pagtanom ani biyaan nimo bubuan lang nimo gamay din wala na dayon mo daghan ni siya, no? And then nag-eksperimento pug ko ug walay aloe vera kani siya. Maaybi sad na siya, epektibo po ni siya. Labi nagmo katol kay siya then imong dutan ani anan mawala gid siya. Mawala ang iyang kakatol. No, so kaning ni apod siya. Okay pud ni kay bugnaw man. Basta ay natin nga bugnaw. Maski ice imong iduot anak damp cloth imong iduot okay na siya, makaayo na siya. And then lain pod kaning ni muna akong gipahidron kauban sa aloe vera, no? Inana. Kani. So, mayong guni siya kani akong gipang recommend, gipang suggest karon ninyo kay dili mo expire. Walay expiration date, dili anugon. Dili na bata magasto kwarta. So, mao na siyang ni aloe vera o kaning uban, no? Pero kani gid mo pinaka-effective, limpyo pud siya agi. Naapoy lain nga effective nga tambal sa ugahip, tagok sa saging. Saging nga kadisnon, kanang kadisnon nga saging, kana nga genre. Saging kadisnon. Kana ang tagok o ipahid sad na siya nato diha. Okay pud kaayo ng saging. Tagok sa saging, pero lang ito mon manggod ang iyang kuan, ito mon ang iyang labas ba. So murag halata kaayo nga giugahit ta do na tay turok butoy. Halata kayo whereas kanini asya clean and green. No? Ana lang. So mo na lang tingali kadto ang akong ipakig-ambit kaninyo niining adlaw mga palangga. Tambal sa ugahip nga walay gasto, aloe vera. Speaking of aloe vera, niya lain na po ng vlog atong hisgutan ang aloe vera, ang iyang mga uses, no? So pagkakaroon ka na lang ugahip nga kani siya maayo itambal sa ugahip nga walay gasto, no? Naaraw sa ato ang paligid, naaraw sa ato ang kuan, mga kasilinganan, no? Or pwede ta magtanom og aloe vera. So mao kana siyang atong pakig-ambit ni ini nga adlaw. Nakahinumdum ang ko because pag mata na ko ganina doon ako sakit na pag ngangana ko kay naa na di ay ko turok butoy na pod nga ugahip or cold sore, no? Dayon blisters or etc. So mao kana mga palangga gid nako dayon magamatag lain nga vlog anang aloe vera iyang uses, no? So akong husband, I am not a doctor.
dili wala ko niya ng any medical field. Ang akong pakigambit dire experience ra gyud na nako, which I can deliver effectively because experience nako. Experience is the best teacher, no? Kaysa basa-basa lang ta diha sa mga theory, no? Maski sa kabuhi, I can share it according to my own experience gyud, no? Inana, I've been a patient for so many health problems. Nahimo kong pasyente sa ear infection, tinnitus, napa, sa fracture sa leg, general anesthesia, surgery, gikan ko diha. Kanang mga unsa pa na, no, daghan ko kay mga experiences, so na maka-share gid ko, maka-experience ko na. Sa ako pong idadaghan po kong experience gyud, no? So ingon ana. So mao kadtong atong sharing. I hope everybody is happy and healthy, and please remember, if the going gets rough and tough, what to do? Look up, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. If you like the content of this channel, feel free to click the word subscribe and the bell button. So, hangtod sa sunod, ang sunod na tong vlog would be about aloe vera and its uses. Bye-bye kanatong tanan mga palangga, and please take care. I really love to share. Maura na. Bye-bye.